una mujer chequera. También de tu gobierno formé una Emilia. Mi rancho es Cualquería, tu sabia es Providencia, Providencia. Sinulog. Sa mga ning labayng panahon, nagkadaghan ang nahimong kahulugan ini sa katawhan. Sa mga kabatanunan karon, ang sinulog giisip na usa ka dakong selebrasyon o piyesta. Yubanan kini sa mga nagkadaiyang kalingawan. Di na mawala sa hunahuna ang ginagmay o dinagkong mga negosyo, mga artista, tukar-tukar, mga gimmick, inom, disco ug party-party sa kadalanan. Daunahanaw na ang tinuray gyud nga mensahe o kahulugan niini. Niadto, giisip ang sinulog na usa ka sagradong sayaw, usa ka halad sa atong patron sa Sugbo nga si Señor Santo Niño. Usa ka tradisyonal nga halad nga gipaambit sa sayaw. Daghan ang nakaingon nga ang paglambo sa sayaw sa sinulog kay masubay nato sa usa ka yanong tao. Ug kining maong tao, mao si Estelita Titang Jula. Si kinsa man si Estelita Titang Jula? 7 years old pa ko. Kana si Titang, muna'y himuon ug Santo Niño sa sinulog. Kaya mao sa itong artist yun, na-timing itong iyang fuan sa rhythm sa tutar sa sinulog. Atong panahon na, nawaan ako ng mabulay dunay doon na sa sinulog. Kami mga bata, magsunod-sunod, ugasan din sinulog. Iilag ito siya sa mga Abuiti, sa mga San Diego. O kanunay ito mga bitahon sa dunay mga contest sa program sa sinulog. She's very close to me and my family. I call her a mother because ever since I met her, kaila siya namor, she knew my family and my wife. She's always there for us, most especially during our birthdays. For me, Lula Titang is a person that shares everything what she has. I call her a legend when you talk about sinulog, because there's no sinulog without the sinulog steps. And looking back, I have to recall, vivid sa ako ang recollection, katong mga bata, nindot kay tan-awon, ang ilang costume, klaro kaayo na it has the ambience yun, no matter what, with the teaching of those original steps from Lola Titang Jula. Titang Jula, at first class, reminded me of my grandmother. And of course, as a journalist, I was very drawn to the fact that this was something authentic. This was the core essence of the sinulog was actually in this old woman who was doing her prayer dance every year, whether or not people came, whether or not she got applause, whether or not it attracted attention. She was just doing it for her own personal gesture of thanksgiving. So I found that very, very appealing. Titang is the a woman who lived for her faith, no? She's always here, nag-perform sa sinug sa Kasagurordo. Makita ang yun mo nga, she's communicating, she has this relationship with the Santo Niño that you see in the dance o ang iyang dedication. Ang sinug usa ka matang sa halad. Matang is na batala, batala nga at manalangka. Pasalamat. Mambungan na bata, makagiyot sa umulong. Ug pagdaig sa Diyos, nga dugay nang gibansay-bansay sa mga Sugboan.
Apan asa man kahani nato nakuha nga tradisyon. In 1500 sa Sevilla Cathedral Church sa Spain, dunay mga bata ining Feast of the Immaculate Conception, December 8. Kining mga bata, 14 to 16 years, mag-perform na sila tubangan sa altar sa simbahan. Magsayaw na sila magamit og drum. Military yun ang beat sa drum. Gawas mag-perform sa simbahan, ini-procession na along the processional route, maghunong-hunong na sila, yung musayaw. Prosesyon na saan, yung musayaw. Maumaog yun gihapon sa gift pattern sa sinulog. Ang sinuog ni ng titang, nagikan pa sa mga nauna niyang mga kaliwatan. Ato karuntok yun, ang ebolusyon ni ini. Karaan kini, panahon pa ni sa iyang lulo, matris ni tang, sugod sa iyang lulo, and then naabot ni siya kang turang. And then paguman sa gubat, yung pulis ni titang Diola. Ang nakahlahi lang ganyan to, sa sayaw karun, ang tugtog sa tambol, mukha ni kumpas sa sayaw. Sa amon siniyawan kanya to kalang anak man niya. Murag silumusin ba? Before the war broke out, nibag-o ang basal sa tambol. Ugwa kong sayo mga duha ka sesyon sa sinulog. Nilahi na po. Pero liberasyon na ni. Lahat ng Amerikano. Si titang, mo ni tambol o biyaha. Now kami na surprise me, kaya ang tinambulan ni titang, lahi sa tanan. So ang amo usang sayaw, medyo sa doon sa kalainan, sayaw naman ko nito, kaya lahi na mas titang tambol. Sa pagkakaroon, ang kabili ni Lula Titang kay padayon gihapong gisudong sa mga pipila niya ng mga pinili o sumusunod. May atong gamay pa ko, dapil na ko ano yung sinog. Mutudlo gali na siya na mo, istrikta kayo. Ang among tiil, dili gali na mo ayuhon sa pag-isa. Iyan ang witkan sa iyang pakang, pero di may noon kusog. Lingaw gihapon me, kay nakatun baya gid me, ug unsaon na mo pagsayaw ug sinog. Isayaw jud na mo aning among Santo Niño, dili yun na mo iwara-wara, amo jud ning ibutang sa usa ka lugar. Nga ipatinti yun na namo ang Senyor Santo Niño, usa na namo sayawan. Human, butang kandila, ini ko magbutang kandila. Mauna na nga maglinya nami. Ang usa ka linya sa pikas, mauna yung ingong nga Kristiyano, sa tunga, mauna yung ingong hari, ang kanang pikas, nga tos pikas, mausa na yung itawag o mga moros na sila. Kanang ang tradisyon na carry over na sa sinulog. Ipakaroon, kita ka sa sinulog festival na imagelan. Na ay humabon, na ay Santo Niño, although in the long tradition nilang Titang Diola, wagid na mga personal nga karakter nga humabon. General gina, Muslim, Kristiyano, magsupake, ginaagi sa espada, magkalit kong gawas ang Santo Niño, mo'y nilang gi-honoran sa saya o niya, mudaog sila pagka-kending. Tambol nga sa panit sa kanding nindot yan tingo gipres o ban tambol nga plastic so palit mig panit sa kanding nya amo ang waag balhibo nya amo ibuad sa init para mo uga una pa namo i-attach sa amo ang tambol dili sa tubangan nga ni tambol mo ni ang lalaki mo ni sa dukdukon dukdukon sa pakang unya karing lubot, karing po sa muri, babae, tinigdugdug ka na, sampun na aring itong panit ani, sampun, naghinting kay Tingo. Ugun sa may nahimong dakong tampo ni Lola Titang sa Sugbo. I think for Cebu, that's so important with all the fast-paced changes going on to remember what is the authentic and the essential part of being Cebuano and what are the core beliefs that really shape your identity. So ang iyang legacy is number one that dili mabuwag ang relationship between dance and worship. What she did was to also teach this to the next generation. This is you know, a very enduring tradition that this is you know, this is an intangible heritage that you know, Titang has left behind. We talk about a continuing
propagation in the disciplines of art and culture. And when you talk about the beginning of Sinulog, there is Sinulog, it will always be indispensably to be referred to of Lola Titang. To keep her legacy, we always make it a point that we should preserve everything what she handed us to us, like especially the basic dance step of the Sinulog, the drum beat, the chanting of the Lamason, and everything should be properly, it should be given justice. And rest assured that that's why, as we call her the keeper, I know it's our responsibility to be the present keeper of all of these practices and traditions of the Sinulog. When I visited Lola Titang at CCMC, I was so privileged that I can claim, too short perhaps of having been with her, that I have become a part, and yes, she has become a part of me. Sakit ni Nay Titang, ako dyan nagbantay sa ospital. Iya kong gibitad, ingon siya, day, padayon dyan yung sinog ha. Ayaw ni ninyo, putla kay kani, mauni kabilin sa akong amahan. Ingko day, ayla na ibilin diri day, kay di magkukaybaw mo tambol. Ingon man na siya, naku nga, ako rin may baw ni mo, basta ayaw ni patya ang sinog. Ipadayon jud ni. Kusigaw ya ko nalanin dawaton nya. Gakos di mindo ha. Naginaksanay mindo nya ni hilak siya. Basta ko ni hilak sa ko atong panahon na. Siyempre nasakitan gud ko ako may nagbantay. Antong sa katapos ang gusto siyang ginabuhi, dili ba gusto na matay na ako akong gigakos. Sakit kay pot na ko. Nawa na sa inday. Tras buhay pa ko, ako na ipadayon ang sino. Dili kayo na ito kapungan ang pagtuyok sa ligid sa panahon. Daghang mga kausaban ang atong mga nasaksihan. Apan dili unta na ito mahimong hikalintan ang mga sakripisyo, ang mga kasakit, hilabi na ang mga importanteng mga pagtulunan sa atong mga katigwangan. Naa sa atong sagusa ang katakus na muamping sa mga kabilin sa atong mga kagahapon. Sama sa sug sa sapa, angay kining padayong magdagayday, aron dili maughan ang atong kaugmaon sa kabililhon sa atong kultura. Kita, ang angayan nga muamping niini, kita na ang mupadayon sa tunog, ug angayan gayud nato kining ipalanod.